Napugos pag-undang ang organizer sa usa ka pantry o committee pantry sa Dumaguete City, Negros Oriental tungod sa sunod dawa nga masunod nga physical distancing. Nakita nga nag-inilugay na ang mga tao nga makadawat og grasya sa maong committee pantry nga gipahigayon sa Quezon Park o gipasiugdahan sa usa ka grupo. Daghan sa mga milenya ang wa makadawat ang nasubo gumikan sa mong hitabo. Ang usa ka plastic bag nga gipanghatag puno sa mga utanon, itlog, sardinas ug noodles ug dako ra kay tabang kini sa mga benepisyaryo. Apan si Lola Victoria Tamayo nga taga Barangay Daro o ganaway pag-abot sa Vinyo, halos muhilak na lang kay way na dawat. Sa kaluoy sa organizer, gihatagan siya og itlog, sliced bread ug mga dilata. Apan dihang nakita kini sa ubang mga tao, gidumog na usab sila nga pamasin sila mahatagan. Ang tigpamaba sa organizer nga si Engineer Franklin Natagong nagkanayon nga wa sila magdahom nga dugukon sa bagandoon sa katawhan ng ilang kalihukan. Nagpasalamat hinoon sila sa mga pulis o mga barangay tanod nga mitabang alang sa malinaon nga kalihukan.